Gihimo ng katuloy na ikausa ang paglasyon sa tubig matag adlaw tungod sa nasinating kainit sa panahon sa Talisay City. Ang report ni Femery Dumabo. Tulo kay gayon na silang maghatod og tubig matag adlaw diha sa Bukirang Barangay sa Tapol lakip na sa Haklupan nga sagad magnihit ang supply sa tubig matag panahon sa ting-init. Mato ni Gary Tugunon, action agad head nga dunay 1,000 liters nga tubig ang matag container nga ilang mahatod. Pagtubag kini sa pagsaka sa panginahanglanon sa tubig sa mga Bukirang Barangay. Ni daghan bigin mayo kay ang Tapol wala nagyoy tubig ni hubas na nga matinugdan. Kay nagsalig ng mga dato sa flowing na to nya karon hubas na mangyud. Mauron ka usa ka adlaw katulog kita maghatod ngadto. Usahay duha ka truck ang atong mahatod, duha ka minidam sa aksyon agad may maghatod ngadto tubig. Nagsige ra gyud hatod og tubig sa bukid. I think that's the least that city government can do. Naghuwat gyud mi sa unsay mga mechanisms na buhaton sa MCWD. We're going to have a meeting with MCWD and the governor today. So to see what will happen. Samtang tungod gihapon sa grabing kainit sa panahon, upat ngadto sa 5 ang mohangyo sa aksyon agad nga ipaputol ang mga nangalaya nga punuan sa kahoy matag adlaw. Ang kasagaran sa eskwelahan og katusang mga residente restangke sa Sandok ihadlok sila sunog kay lunay da kong sunog dito inanak ko hinungdan ay mga bitong ngalaya nagtapok. Mga amo lang mga kahoy nga laya labi na kanang bitong nagtapok ng mga antipon o mga layang kahoy o kani mga dahon mga amo gipangkuha kay may nakakusig sunog. Samtang gingos kanusabang paglimpyo sa kanal o drainage nga napunduhan na og daghang mga basura tungod sa kauga. Nabalaka sila nga masangpot kini sa baha kun mubundak ang kusog nga uwan. Ubani Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.